Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Karonday no mga ka-DJ, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sukilanon o sa dili pa. Akong masahon ni napipilangan nag-comment si Led Sevmen. Wow, kanindot, thank you kayo sir, sa makalingaw na lang jud ni nga drama ni mo sir, pawala sa kakapay o problema. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Led Sevmen o kang Kitin Slab. Giatangan jud nako ni Dol hasta ang ikaw na promise. Salamat kayo no sa pagpamilaw. Kitin Slab o kang Lucky Vlog. Hello Lord, salamat. Hello Lord, salamat kayo sa pagpaminaw no. Lucky Vlog o kang Atanix Bisaya kinsa imuhang unungan. Si Aunis Atanix, salamat kayo no sa pagpaminaw. May no di ta maglangan. Niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon nga naguluhan. Ikaw akong unungan. Part 3. Ayaw ko pa to, nakaila ko ni Alma pa. Doon na gani siya ipabuhat ni mo. Doon na siya tugbang nga bayad. Ang sumay nito mo libo, Jack. Why gihatag si Alma lako? Wa lagi. Doon na! Wa! Sa kinahanglang hatagan ko ni mo. Tagay ko! Giiglan ka, wa lagi. Pakuutang ko si mo bulsa. Sige. Imo man ang nakuot ang bulsa. Unsa man? Ha? Unsa? Lula kay lakuot, ha? Nabuang ka lang yun. Gitsa! Wa kagi batasan, Jack! Unsa man, oy. Murag manluod ko hinida. Ha? Nga nung mangluod man ka ma? Dili naman hinuon ko makaluto ninyo lami ang sudan. Naamay manghilabot na ako kung magluto ko sa kusina. Ma, mao'y tuyo ni Alma nga, makapaway kag maayo. Nga naman, wa ka lami sa sudan nga giluto sa kusinira? Ay, ang akong gusto manggod, nga ako mao'y muluto. Okay. Mamanggi kayo mong gusto mga ikaw gimuluto og sudan para nato. Matuman ang imong gusto. Nga naman di ay, wa mo makauyon sa akong timpla? Ay, lami kikang muluto, maoy. Lami kayo. O galing lang, gusto lang lagi nako sad nga makapahuway lang gyud ka. Ay, musamot ang akong kaluya. Kung wa ko'y trabahoon din ning mahimo. Naibaw baya gyud ni Snobe nga dili ko mahimutang sa amo. Nahibaw lagi ko, anak, ma. Pero mao may gusto ni Alma nga, makapaway gid ka. Maman ka ni iyang tuyo nga human sa imong kemo. Danon ka na mo sa abroad? Abroad? Yes, ma. Mga tuta sa States. Bisag asang gusto ni mo atuan. Ay, sa aircon gani, tugnaw naman kog maayo. Unsa pa ka niya ng lugar nga inyong gipanganlan. Kung manuroy mo kamo lang, uy, pabilin lang ko din he. Hindi na mahimo, mawi. Ay, basta di ko muuban ninyo, Alma. Apo ang akong gikinahanglan. Ma, Mao kanay akong pangandoy. Nga una ko mamatay. May apo na kong mahag... Sigihan magpadungog-dungog ni mama ng apo, eh. Managop na lang kayo noon ta. Dili mo sugot si mama nga managok ta. Unya, sa may itong mahimo ron, makaanak ta. May idea ko. Unsa man na? Kinahanglang mumabdus ko. Aron matuman ko ang gusto ni mama nga magkabaton siyag apo. Unsa? Unsaon man? Mamili ng lalaki nga magkapamabdus na ako. Di ko musugot na, eh. Nga di man ka masugot? Na, ma-inlove pala hinuong kas lalaki nga mo'y nakapamabdos ni mo. Magunsa naman lang ko. Al, kung dunay surrogate mother, may mong doon na sa tingali lalaki nga anda mo donate sa iyang sperm cell. O galing lang, tingaling mahal gid na. Doon na ka? Ganong dili man ta magsusi. Sige. Ugma dayon. Mga tuta sigala na kong doktor aron
Maoy atong konsultahon sa giingon nimong sperm cell donor. Okay ko, ana. Aron matagan gyud ako kalipay si mama. Oh. Kung ako kay magpamabdos. Ang gusto ni mama nga iyang kaugalingong apo ang iyang hagwaon. Busa, kinahanglan nga ako gid maoy mamabdos. Oh. Okay. Ugma dayon. Mga dutas clinic sa higala na kong doktora. Wa ka masugot ni mama? Nga naman suko man ko. Namugos man gud siya nga makabaton og apo. Nya, nahibaw gud siya nga dili ta makahimo. Tiguang na si Mama Nob. Ug may sakit pa gyud. Kinahanglan ihatag niya ang kalipay nga iyang gipangandoy. Oh. Oh. Nganong imo man kong gigakos? Tugod kay gimahal sab nimo si mama. Nahibaw ka. Si mama na lang ang bugtong bahandi na ako nining kalibutana. Oh. Nobi, kung kinsay makalipay nimo, ako sa ning lipayon. Ingon ka ni anak kamahal alang nako. Basta, ugma dayon. Adtoon na to ang higala na kong doktor. Og magpakisusita sa giingon nimong sperm cell donor. Matuman gyud ang imo pangandoy nga makabaton og apo, ma. Ay, managop lagi mo. Kibaw ka gyud nga dili ko gusto ni ana. Di ko malipay nga muhagwa sa dili na ako kadugo no be. Tugod kay pinangga ka ni Alma, ma. Nagkasabot mi nga mangita og sperm cell donor. Aron i-inject na ako. Unsa? Maura gyud na ang bugtong paagi aron mamabdos ko. Oh, dili ka kaha maalaot? Nganong maalaot man? Nga doktor man maoy mo proseso sa maong gimbuhaton. Ayaw kadlok, ma. Doon na ka na ginunyay, apo. Ikaw lang gyapon ang mo drive sa autobus? Ako lang, Chokes. Kay daghan pa kong adtuon aron pag-process sa akong mga papers. Kuhan mga boss. Ready mo kung magpaabot kung kada sa mama ni mga papilis, good? Ako ba? Di ka mahago. Buutan kay ka, Chokes, da. Pero okay ra lagi. Ako lang drive. Ayaw lang hinoon biyay sa mama din eh, okay? Sige, boss. Si mama lang saan mo ang akong boss karon. Kana mo'y gusto na ko ni mo, Chokes. Sagdi lang. Makalarga na ganin ko Boston, unya niya ka pa. Dadaan ti kag babay. Unsa, boss? Dadaan ti kag Boston yan. Kanang maayong muatiman. Amo ba? Unya, mayo sad nga ng mo Bisaya, boss. Di oy, taga Boston niya, magbinisaya di ay. Pero ako rin mo adto Boston nga magbinisaya. Di ko ana, boss, oy. Ganun di ba ka? Mahurot ako kung nuwa na, boss. Ayaw lang. Kuan lang ka nang mag-antos lang ko ka nang hagpat sa mga babae nga ka ng taga-probinsya, boss. Para di ko manosbleed. Bitaw, Chokoy. Sige, dinig ka lang ha. Ati manas mama ha. Ma, dili na gyud ka mag-uol. Oh, nga naman. Gikan sa office, mo diretso mi si Nobi sa higala na kong doktora. Magsusi mi kung doon na ba sila ready nga sperm cell. Alma, dili ka madaot ni ana ang akong anak. Nganong madaot man, ma? Nga doktor man may nagmaningo, ana. Pero, dili lang sa ko sigurado kung doon na ba ready nga sperm cell donor para ni Nobi. Sahay, magmahay ko sa kong ginikanan, eh. Ganong gingon ani pag ko nila pagimugso. Ayaw mahayi ang imong mga ginikanan, Alma. Kung unsay kabubuton sa tuwa sa langit, igo ra gid silang musunod. Kung babae na lang ginuta to. Pero, okay ra, ma. Nakasabot man sa Nobi. Mahal sa kuniya. Mahal man sad ka sa akong anak, Alma. Og tungod anak, ma. Kay mahal man sa kuni mo. Hatagan tagyo ka sa imong pangandoy. Kung gusto kang mamabdo si Nobi aron makahatag ni mo gapo. Mugasto ko bisag pila. Aron lang yun matuman ang imong pangandoy.
Mahal di ay na, Alma. Wa pa ko masayod, ma. Pero, bisag pila pa na, ma. Andam ko mo gasto. May na lang sada ba kay makabaton sa mig anak si Nobi. Sige na, ma. Ato na, mi. Okay, sige. Mahayan. Ha? Wa na sila din himagpuyo. Katong tiguang. Namalhin na. Ha? Oh, Kadali gud. basta kwartahan lagi. Dali na yung kayo makabalhin. Nahibaw ba mo asa sila mamalhin, ha? Nganong igo raman mong mulingo-lingo? Ay, bisag wa kami may baw. Niya, patagalan dahil may tubag. May sikada. Adi na kayo, tara, malalo. Magalan lang tayo. Hoy! Asa naman mo? Ay ko ninyo biya, Edre, oy! Animal! Mo, diretso lang una ta sa office. Manawag ko si Galan akong doktor kon to alam beses yung klinik. Al, panaog kisay na sa may parking lot. Si Jack. Wa dito manas ang amahan ang akong ipasidaan niya. Mutuo sa ka si Jack, saya nga man. Gipahuwam to nako. Awa ko lang ganing gitagaan basta mapasidaan ni si Jack nga dili namang hilabot na to. Mahimong gipasidanan siya siyang aman. Pero, mupatuo sa ka si Jack? Animal kining tawhana da. Ako na balang kaning ipalikidar, no? Ayaw ba yagit pagunahunaan na Alma? Dako nang sa Diyos. Pero gipulaan ako sa kabastos ining tawhana. Sagdi lang kot. Tagailang gihapon siyang maayong pagtagad. Tingalig, ako na sa iyang panimaslan. Kinahanglan mo diretso na lang tas klinik sa higalan akong doktor. Maayo pa. Nganong wa man mo lahos ang auto ni Alma? Itse! Mausakay siyang auto katong akong gikaaway. Ako sila nga pason, be. Kinahanglang masayran ko. Niya din ang klinik sa higala ni mong doktor? Yes. Pero, ang nakasayop lang kay wara ba na ako si matawgi nga muanhita siyang klinik. Mao ba? Mao man gudon tayo akong tuyo nga ato ko niya manawag sa office. Pero saon? Tuam tong animal nga Jack. Mao na niya ang iyang klinik? Mao na ni. Welcome! Kaila ka sa kong kauban? What a small world. Kaila mong duha? Nobi, kaila ka niya? Nagkita na mi, pero wa mi magkailhanay kay midali magugugbiya tungod sa kahadlok. Kahadlok? Sunsa? May lalaki nga miaway niya dito sa daan. O tungod sa akong kaluoy, gipahunong ko ang akong auto. O migawas ko, aron ako siyang tabangan. Nakita ko ni Jack nga nagatag og sakyanan. Iya kong gigunitan kay gusto siyang makisulti nako. Og timing nga sa paggunit niya sa mga babae, moya mong paglabay. O kay babae may kontra sa mga lalaki, out of respect, gipahunong ko ang akong auto. O gusto ko siyang labanan. Pero kalit man siyang midagan sa dihang may jeep nga milabay. Hinungdan nga, wa mi magkaila-ila. Time pa. Kinsa tong lalaki mong gingon, Nobi? Si Jack? May lain pabagod nga magsamok-samok na tong duha. Si Jack. Animal kining tawhana da. Salamat sa mong pagluwas sa akong asawa, ha. Asawa? Mao na among gianhi. Gusto ko mamabdo sa akong asawa. Kay mo igipangayo sa iyong inahan. Niya ba si Dr. Medina? Wa para ba siya, pero makatabang tingali ko sa inyong problema. Magkatabang ka? Ay, husto tuod. I'm Nobi. Ug sorry kaayo nga midali kog biya ug wa magkapasalamat nimo sa imong pagluwas nako. Tungod sa kamaldito ni atong Jack. Wa na kaso. At least, nakailan ako sa binuhat nga gustong among-amungan ni atong hambugero. Wag ito'y ayo tong tawhana, God. Di na lang ko magsusi nga nung nasuko ka atong tawana. Pero, murag makatabang ko sa inyong tuyo sa doktor. Makatabang ka? Yes. Ikaw magkatabang? Yes, kung ikaw ang asawa sa imong Ako si Alma. Alma Miranda. Alma Miranda, ang anak sa usa ka shipping magnate. Nakaila ka sa mga ginikanan? Kinsa man kayo wa
makaila sa imong mga ginikanan. Adunahan na, pero generous. You really know my parents. Dagan sila mga estudyante nga natabangan. Tinood na. Usa ka sa mga beneficiary sa akong mga ginikanan. Dili hinoon. So, wa man ka din ang doktor. Mabalik na lang mi. No, pero sa ako nang gikaingon ninyo, makatabang ko. Dagan sa kog mga kaila nga nagkinahanglan og kwarta. Og kay medtech man ko, mahimong makapangita ko sperm cell donor. Gusto lang yung kong makisulti sa doktor. Okay, dili ko ikaw mapugos. Kini, pilapi lang hinuon niyo. Kinsa ganito yung ngani mo, miss? Nobi. Pilapi ni. Ibutang ang type sa imong dugo. Og uban pa mga credentials aron mahiling na sa doktor. Okay, ambi ang filapan ako. Yeah. Niya na nga akong gifilapan. Please call me Ronel. Ronel Delgado. Medtech ng clinic ni Dr. Medina. Glad to meet you, Ronel. Ug salamat sa pag-save mo na ako gikan atong bastos nga Jack. Don't worry. Bisag kinsay maatla na ako nga nagkinanglan sa akong tabang, ready kay kong mutabang. Ready ka mo buhi sa imong kinabuhi? If needed. Sige. Wala ka na tanong ba? Ronel, right? Nice meeting you, Ronel. Mubalik ka lang niya ko niya ng doktora. Anytime. You're welcome, Miss Miranda. Novi. Gwapo siya, no? Naibog ka? Naunsa ka? Mura ka man good og gikilig atong tawhana. Kung mo dahil gikilig na? But in fairness, gusto ko nga parehas niya kagwapo ang mamay mong donor sa sperm cell. Unsa? Puslan man nga magpamabdos ko sa wa ko maili. Kanang gwapo na and bright. Hinoon. May katarungan ka. Ayaw pangitag donor nga parehas ni Jack. And speaking of Jack, naana sa parking lot. Ikaw na sige, huwat, anak. Animal kininto hanada. Manawag ko sa guard aron papawaon siya. Kakita na siya nato. Mulahos ko. Dili ko mo parking sa exclusive na kong parking area. Nganong imo kong gitawag pa? Nganong sige ha magin mo gatang-atang si Wilma. Wa kapag gihapon magkasabot sa kong tuyo ni Alma. Gusto ko siyang pakaslan. Aron, imbas ang tanan natong problema. Musamot ang kasuko ni Alma sa imong gibuhat na pagpabugos. Wala di siya gusto ni mo. O niya kay may gusto mo ko niya, ha? Gusto ko siyang maoy makaluwas sa atong pagkapobre. Mapakyas ka lang, Jack. Kung ano nakasiguro maka, ha? Ingna si Alma, kay may kontak magkamong duha. Kanang nubi, maunay akong lugoson. Nailhan na ginako katong misteryosong babae nga ako gitabangan pero wa magpasalamat. Ha? Di mo na nailan, boss? Kunya, isa may panganiya. Anong nangutana man ka? Ay, ingon maguganga mo na ilan. Kita betong doa ang nagkuyog. Katoy gayon na, di ba? Limot ka. Oo, kita bitaw. Nya, apil kag luwas niya. Magani kang gawas auto. Ay, mo gawas pa dahi ko. Nga, may abot naman si Superman. Sakto sad no. Boss. Oh. Kinsilig ito mong babae, boss. Gwapar ba to? Misamot ang yang kagwapa tsukoy. Kung magkaatubang mong duha, unya magkasulti mo. Nindot pagigtingog. Ibog ka? Ambot lang. Mangambot pag yun. Durom kayo ni Mugdaig. Unya, mangambot pa juga. Basta, gwapa siya ug ang iyang tingog. Murag dugay mawa sa kundungkan. Aw, wa na. Ibog to the max ka na, boss. Ay, doon nalay problema. Ha? Problema? Kung sa may problema, boss? Murag tomboy to si Nobi. Unsa man, nakapili ka nag-sperm? Unsa gani ito? Sperm cell donor, ma. Maoron. Doon na. Wa lagi. Kinahanglan mamili kag maayo, Nobe. Puslan man nga manguyab kag tumboy. Niya, magpaanak ka sa lain. Kinahanglan pilion ni mo ka ng maayong kaliwat. Of course, ma. With good breeding gyud ang akong pilion. O gwapo sa bang donor. Unsaon man imo pag-ila nga good breeding ang imong mapilian? Naman sila yung mga credentials, ma. Mamili ra ko. Anak? Imo na sa kong sudyaan, ma. Kay gipili na ko si Alma. Mahal, kakaayo na ako. Dili na ta maghisgot mahitungod ni anak, Nobe. Hinoon dako ang akong pagsalig nimo nga ang mapilian nimong donor. Dili to mahayan.
Doon na ka ba'y problema? No, wala ma. Dili ka makalimod. Ganihan ako nakamatikod nga nagsigi ka lang panghupaw. Wala ni kaso ma. Mahimo bang mahibaw ko? Nganong doon na may babae nga makagustong tumboy? Labing siguro, financial aspects ang hinungdan. Nganong makagusto ang babae og tumboy. Labi nagyut kun dato ang maong tumboy. Ngano, doon na ka na ba'y gikaibgan pero uyab sa tumboy? No, wa ko'y nagustuhang babae nga na-attach siya sa katumboy ma. O niya, nganong na-issue man nimo ang babae nga uyab sa tumboy? Ambot ba ma? Nganong murag naluoy ko sa babae? Gusto siyang mamabdos o nagkinangnan siya sperm cell donor. Mo apply ka? Of course not. Nakapalibog lang siya sa kunahuna. Nganong gusto siyang manganak? Dili ka man ka interesado sa maong babae. Then forget her. Bitaw man no? Anong magunahuna man tuod ko niya? Salamat ma. Kinsa man ning nanawag nako? Dili man si Alma? Hello? Hi. Do I know you? Mo ni ang medtech nga inyong giadto sa clinic ni Dr. Medina. And your savior, remember? Oh, how are you? I'm fine. How about you? Very much fine. May mo ta magkita. Ha? Ngano, nasuko ang imong boyfriend nga tumboy? Kuan lang may tungod lang ni sa imong problema ang ato pa nagsultihan. Manangid una ko ni Alma. No. Ayaw na sulti si Alma nga gusto ko makikita nimo. Dili sa mahimong basta lang ko makikita nimo nga dili mananghid niya. Tingalig lain niyag sapot. Ingon ka ni Ana kada i-hard sa imong uyab nga tumboy. Dako kog utang buot ni Alma. Siya mo imigasto sa medication sa akong inahan nga may cancer. Gihimo mong sacrificial lamp ang imong kaugalingon para lang sa imong inahan. Mahal ko kaayo si Mama. Siya na lang naibiling bandi sa akong kinabuhi. Nakasabot ko nimo. Og natandog ko sa imong tinguha. Og gusto lang ko matabang nimo. Hinungdan nga gusto ko mag-exalted nimo. Kanang kita rang duha. Kanang di mahibaw si Alma. Naluoy ka na ako? Yes. Makahimo ka sa pagpakikita nako. Kuan. Ay kahadlo. Dili ko pahimuslan ang problema. Ang imong problema. Ay noon, andam ko matabang. Aron matuman ang imong mga pangandoy sa imong inahan. Ni Ana si Alma. Sige na, bye. Magkita ta? Ako rin manawag ni mo. Sige na, dili ko gusto maabtan ta ni Alma nga nagsulti. Basta, magkita ta. Ako rin lagi manawag ni mo. Abot nga nung di masab ko makabalibat ni mo. Okay, magpaabot ko sa imong tawag. Bye. Ako nang hipos na akong cellphone katingalig makita ni Alma. Ngano bang nisugot man ko nga makita mi? Ngano wa man ko makabalibat niya? Kinsa si Ronel Delgado? Wag gid ako makontak si Dr. Medina. Tuaris Japan. Kadto na lang, medtech ang atong sabuton. Makamauman siya. Musalig ka itong tawhana? Ngano dili man ta musalig? Nga marag taod-taod naman siyang nag-alagad sa klinik ni Dr. Medina. Mas maayo yun ang doktor ang ato'y kasabot. Ikaw good. Agad ako nimo. Dili lang ko gusto nga may daotang mahitabo nimo. O sa may imong kahadlukan, nga igo ramang kong injeksyonan sa sperm sa usa ka donor. O di ba, mao man ni trabaho sa usa ka medtech? Wa ko'y salig atong tawhana. Bisag ko mamugos nimo, nga musalig ta ni atong tawhana. Basta mag-agad-agad ko nimo. Ikaw bitaw mo imupayad sa donor? Bahala nagmubayad kog pila ka milyon. Basta walay daotang mahitabo sa imong pagmabdos. Usa kaya kong itsura kung mumabdos. Tingalig, dili ka na unya karakan ako kung dako na kog tiyan. Katawan ko pa. Tigalig, magkabuang yung kong pangitag manggang hilaw no kung mga ka na. Matagbag yung kag pangita. Kay maogay ako pangayoon ni mo. Kanang manggang hilaw nga gikan gyud sa punuan. Unsa? Kugang lagi ka. Atras na ka? Murag, musugot na lang ko da nga katong medtech may mangitag sperm cell donor ni mo. Unsa? Nahagit ko ni mo da. Ikaw ra ba'y mo bayad? Pag sure diha, uy. Okay, sige. Ugma dayon. Manawag ko ni Dr. Medina. Gusto na ko nga siya gyud mismo mo imo process sa imong pagsabat. Murag sayop tingaling akong diskarte na. Aron maangkon si Alma. Pero kinahanglang matultulan ko kung hain sila mamalin. Aron sugdan ko dayon ang pagkunak ng pagi.
Aron masuod nako si Nubi. Suoron ako si Nubi. Akong ipakita niya nga wa ako mangandoy nga maangkon si Alma. Ako siyang patuhuon nga surrender nako sa akong tinguha ni Adtong Tumboy. Hain suka magtrabaho si Nubi. Katawan na ning imong anak, ma? Ngano man, Alma? Laliman ka? Sa higayon nga magsabak siya? Sa panahon sa iyang pagpanga, ako mo iyang hasulon? Paghasol di ay nga. Didi ay. Nga ako may mong pakatkaton sa punuan sa mangga nga imong magustuhan. Nayabag ka, Nubi. Ngano si Alma gud taon mo ay imong pakatkaton. Siya may akong bana. Di ka maikog in taon. Okay, Ramoy. Bahala nagdili maikog sinobin ako. Basta matuman lang ay imong gusto. Okay, rigid kay ko, anak. Tingali kung sa ikasulti sa imong mga ginikanan, ha, Alma? Simbak ko uroy og mahug ka sa punuan sa mangga. Kinsa may ipapriso sa imong mga ginikanan? Oh, ipapriso? Mahog ka god sa punuan sa mangga. Tingalig may mga bali sa imong kabukugan na kadakong krimi ni Ana. O pagani mahitabo, maglalis na takin sa ipapriso. Ilom di ano, be, ha? Nganong si Alma man sa imong pakatkaton, be. Dili mahimong manuho lang mo aron mo imo kuha sa mangga nga imong magustuhan. O paghani, gihimo na ninyong issue. Bitaw, no? O paganin ako ikasabot ang doktor. Nagisgot naman tag mukatkat sa mangga. Sagdi na lang. Unsay sagdi lang, ma? Ayan na lang nagipadayon ang pagmabdos ni mo, no, be. No. Dili na mahimo, ma. Gusto ko malipay ka. Bisag unsa nga kung buhaton aron nalipay ka. No, be. Basta, Al. Tawagagid ang doktor ugma, ha? Unya, sultihin ayon ko nga moadto na ko sa iyang klinik. Dili ka mo adto nga maurang usa. Ubanan ka na ako, no? Kinahanglan makasiguro ko nga luwas ang pag-process aron ka mamagtos. Salamat nga nakontak din ako si Dr. Medina. Ug misugot siya sa akong hangyo. Nga ako mo ay mangunay pag-process sa uyab sa tumboy nga suod nga higala ni Dr. Medina. Ambot nga nung gusto ko siyang tabangan. Ug ako siyang sabuton nga ang ibayad sa tumboy nga tos doktor. Ipadawat ni sa doktor. Pero ibalik na ako. Kaya ako sa ning ihatag ni Nobe. Pero misaan man siya. Misaan siyang manawag. Manawag ka, sinubi na. Boss! Oh, Saan ka, boss? Muna magkagawa may mutang, boss? usap? Tama, Wa gani ka patandog diya sa akong gisulti gani? Kayong someday magsulti eh. Da lagi. Wa, dyan lagi ka may mutang lagi? Ay, Oh. Lingkod. ano man di, Chooks? Unsa man mong nabantayan ako, ha? Ano yung mga boss? Nagsigi kag li-li sa mong cellphone. O niya, tindog naman. Dahil mo lingkod. Niya, mo lingkod na. Mo tindog na sad. So, boss, doon na kay gitawag nga. Tawag, no, ha? Nakigihuwat nga tawag? Mantayon sa day kada. Bright ka, Chooks, da. Bright nga bali. Ha? Bright ka nga bali. Ano bali? Oh, bali nga bright. Wa ko gipaabot nga tawag, oy. Atik. Magsigi lagi kag li-li sa mong cellphone. Kung magsige degli de cellphone de naghuwat din nagtawag. Chat kaha. Posible pa noon. Oo, di sa. Oh, di. Kay kung tawag, mabagting na di ang cellphone sa. Ay, bahom na ka, lilion din ang mabagting. Mo din nang di ka makalili. Safe dito, boss. Safe dito. Kaya talaga, ikaw ba? Nga ako ra may imong gibantayan. Okay. Ikaw mo nga kung gitubangon, limot ka, imo kong gituganan nga
nga katong nakaila ni mo katong babae ba nga human ni mo tabangi, wa ni magpasalamat nato, di ba? Mo ba? Mao good unya boss ha. Unsa man? Friends among duha ato? Ambot lang. Wa masaban na wag. Oo. Da lagi. Daan ba jugo nga doon na paabot nga tawag. Kato na yung babae katong gwapa, boss, no? Yoy, akong client akong gipaabot, no? Aha. Client? Uy, karon ba ko kadungog na nga nagpaabot kag tawag gikan sa ka client? Ikaw ba, mahimo ba, Chokoy? Ay, kay palabig maritis, gudi agot. Ay, ni mo. Atos ako sa akong kwarto. Oo, mamaya man lang kag buhi, boss. Ay, naunsa. Pahuwais ako. Huwag karong tataod, Chokoy. Ha? Muadto na sa ko sa embassy. Aron, mo follow up ko sa akong mga papers. Diya ka na. Boss! Boss! Sige, bye. Kung mamabdos ka na gani, kinahanglan mo undang ka nagtrabaho, ha? Ha? Oh. Ganun na kugang man ka. Di mahimo mo leave lang ko. Ibog yung kong paundamon. Kinahanglang mo undang ka. Kinakudako na yung bata. Adto ka na magtrabaho sa among kompanya. Di ko mauwaw ko Anong mauwaw man ka? Nga amo man ang kompanya? Dili ka ako sige tanaw sa imong mga ginikanan. Nahibaw na sila bahin nato. Unsa? Ako na silang gituganan. Huwag bisugot pa manggadi sila nga moadto ta sa States aron magpakasal. Nayabag. Kung sinayabag, kinahanglang dunay ilhong amahan ang maabot nimong anak. Dili ka katawan? Nagtuo sa day ka nga magdako din ispina sa nga atong anak. Human sa tong kasala. Ato na tamamuyo sa States. Si Mama? Atong natuon. Na, dili pwede si Mama sa States. Dini gani, mukurog naman gani na siya sa aircon. Unsa pagha dito sa snow? Mao ba? Tingalig masaylo ko sa akong opisina, ha? Ay, tuod din, no? Basta kauban ganiti ka, no? Malimot yung kugasa ta paingon. Ay, iwanong na! Oh. Saylo na ba yata sa gate? Kadiyot, ako ibalik ang auto. Problema, bago din na. Salamat nga nagkita ra kita. Jack? Nobi. Ay, kadlok na ko. Good boy na ko. Unsa? Wa ka makit ni Alma? Wa. Kaya ko mangituyo nga malayo na niya sa kinan. Unsa ba imong tuyo na ko? Pwede nga adto ta magsulti sa inyong kantin? Ha? Doon na lang ko importanteng isulti ni mo. Honest. Good boy kung makigsulti ni mo. Wa ka mahadlok nga may mong mabalik si Alma kay dunay nalimtan? Di mo ko mahadlok. Wa mo ko'y dautang buhaton ni mo. Busa, ikaw lang say makamaong mulapan ako, ha? Pwede? Muadto na ta sa inyong kantin? Bago pa maming nangaon si Alma. Anong imo man kong giapil ang order? Tagbaw ra gid bayad inigid ba? Okay lang. Alam sa ko'y kwarta. May mo imo nang isulti ang imong tuyo. Okay. Gusto lang kong mangayog sorry ni mo. Unsa? Mangayo kag sorry na ako? Milagro. Nahibaw ako. Di ka gid butuo sa imurang nadungog di ka nako. Ugod kay pero mao nay tinuod no bi. Unsa imong modus, Jack? Kung manghuwam ka na kog kwarta, sorry na lang gyud. Wa ko'y kwarta. Kay do na ba ako'y masakiton nga ina? No. Di ko manghuwam og kwarta nimo, uy. Imo ra ba kog baharan nga imo kong lugoson kay gusto kang manimaos? Dili ba? Mao may imo gisulti ni Mama nga ako mo inakaingon nga nung nagkabuwag mo si Alma?
Nagkauyab di mo si Alma? Nasayod ko. Di kagid mo to. Pero, sa ako na ang giingon nimo. Good boy kong makigsulti ron nimo. Hinaot nga imong paminaw ng ako isulti. Please, believe me. Unsa may akong tuhuan nimo? Nga, pulos hulga ra gyud ang akong giingon, uy nga, luguson ka. Kay, namasin ko nga, mahadlok si Alma. O, iya kong sundon. Jack, pangita na lang og ka ng tinud-anay nga babae. Ayaw si Alma. Kay bisag unsaon nimo hulga si Alma, dili mo siya matandog. Uyab gid mo si Alma? Nag-live-in na mi. Misugot ka? Nganong di man ko musugot? Nga amo maning sinabutan. O misugot sab ang imong inhan? Misugot? O, noon. Swerte sab mo. Ay, dato na sa Alma. Bulahan kay mo, ba ni Alma? Wa na mo pahimusli ang kwarta ni Alma. Ang tinuod, gihunahuna na ko maayo ko noon say mahitabo sa akong kinabuhi kung si Alma ang ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. In love ka yun ni Alma? Dili man tingali daotan. Kung sabtun ko ang pagpanginahanglan ni Alma nako. Nahigugma gid ka niya? Nahigugma. Wa ka mo batig kaluod nga pulos mo mga babae nga magromansa. Di man tingali na batiun kun managsama ang ilang pagpati. Og anda mo sabot sa kalipay nga among gikinahanglan. No. Ano kun ka? Nganong anugon man ko? Tungod kay gwapa ka. Mahimo ka pang maminyo sa usa ka professional nga lalaki. Nga gwapo sab. Malipayo na ko uban ni Alma, Jack. Awan sa man, wala kay lain tuyo na ko. Late na hinuon ko sa akong work na. Oh, sorry. I'll go ahead. May mong friends lang gihapon tang duha? Nganong dili man? Basta dili mo na usbon ang pagbinastos nako. Di na ka tumahitabo, no? Thanks. Okay. Ako dawato ng imong kamot. Timaan nga friends tang duha. Basta, dili ko ni mo luguson aron magkapanimaos kang Alma. No. Dili na, Novi. Dili na. Salamat na nga gisabot mo nga kung tinguha. May nanawag. Nanawag, Mas Nubi? Nanawag lagi ka? Giatalan ko ni Jack sa office. Unsa? Oo niya. Unsa may gibuhat? Iyak ang gilabtan? Wa man noon. Pero nagkiksulti siya na ako sa kantin. Saan ko nituyo niya? Ambot, mutuob ako. Pero, buotan siya nagkiksulti na ako. Nangayog pa sa hilo. O, ang hulgar ako ng iyang tinguha sa paglupos na ako. Unsa? Misulti anak si Jack? O, lagi na. Pero kuhan ko sa pagtuo. Ang ako magkong nailah ni Jack kay bastos. Dili mo ilang babae. Ayaw yung kumpiyansa, Nubi. Dako akong pagtuungan na si plano. Og ikay iyang gamiton aron matuman yung plano. Mayon tag mapaubdos na ko. Aron magpanuko na siya sa pagtuman si ang tinguha sa paglupos na ako. Husto dito, Od. Wansa man? Ako nang gikasulti si Dr. Medina. Unya, tapos na siya makikita na ako. Kung mo pauli na siya. Gilaay man ko, eh. Kapoy man sa diening watay trabaho. Mag-ilis hinoon ko. May nakita man kong simbahan. Musimba hinoon ko. Iampo na ko ang akong sakit. Ay,
mamaayo pa baka ako sa akong sakit. Ako sang iampo ang kaluwasan sa akong anak. Wa man gyud unta ko'y gusto sa iya karong karelasyon. Pero, wa sab ko'y mahimo nga mupugong niya. Murag malipayon man si Nubi uban ni Alma. Ug sa ako sang tanaw ni Alma, pinangga niya ang akong anak. Mag-ilis na ko. May pagtinga akong cellphone. Oh, hala, si Ronel ang nanawag. Nalibot maday ko. Nagkasaan maday ko niya nga manawag ko. Hello? Wa lagi ka manawag. Natagbaw ko paabot sa imong tuwag. I'm sorry. Basta mauli na ganit si Alma. Siya na lang kaya akong atimanon. Sorry ha. Okay lang. Salamat sa pagsapot. Unsa man tayo mo tuyo? Nakasabot ko sa imong kahimtang o gusto ko mutabang nimo. Unsa? Pero kinahanglan magkasulti tas personal. Ngano? Unsa itong panasultihan? Tug-ani ko. Magkita ta. Aron mahibaw ka nga nung gusto ko mutabang nimo. Wa na ba ko'y panahon nga makikita nimo? Gididaan ka sa imong uyab nga tumboy nga makigsultig lalaki? Wa, oy. Unya, nga nung di man ka makigsulti na ako. Wa ko'y panahon. Kana day mo trabaho ka. Malayo kay gyud sa imong uyab nga tumboy, di ba? Wa gyud ko magkasabot nga nung interesado kang makigsulti nako. Ug mutabang. Wa sa kumasayod. Pero, kung magkasulti tingalit ang duha, mapasabot ko ikaw sa tinuod nga hinungdan. Nganong gusto kong magkasulti ang duha. Wa sab ko masayod nganong dili ko makabalibat nimo. Really? Pero, nganong hisitant ka man? Misaad ka na ako nga manawag ka, pero imo kong kikalimtan. Dili kay nalimot ko sa pagpanawag nimo. Wa ko'y nakitang time nga manawag ko nimo. Sa ako na ang di kaingon nimo. Kung tuan na gani si Alma sa bahay, wa ko'y panahon. Pagkaswerte sa tumboy. Mahimo ba? Tawga si Alma sa iyangan. Dili kay magsige kag sampit niyang tumboy. Sorry. I'm sorry. Okay lang. Granted ang imo sorry. O niya, pwede na patang magkita tang duha? Bisag kadiyot lang, okay? Di sad ka pabaliban, no? Tungod kay we're running out of time. What? Sorry ha, nga napakuratante ka. Magkugang lang ko nimo. Ganun mo iyon ka mang running out of time. Kuan magud. Lumalargahay magud ko sa abroad. Boston in particular. Mao ba? Kaswerte sa imong asawa. 100% bachelor pa ko. Mao ba? Yes. O nya, kano sa ta makita? Kining... This afternoon? Apurado lagi ka. Di magud ang akong dinalian magud akong tuyo nimo. Sorry ah. Okay. Manawag ron ko ni Alma. O paibaon nga doon ako'y meeting. Busa di lang ko pakuha niya. Mahimong ako lang mahatod nimo. No. Ha? Mag-away ming duha si Alma kung doon nila imahatod na ako. Aw, kadali naman ka nga itong panagsultihan. Yes. Yes. So, mahimong mo-absent lang ko sa hapon o magkita ta. Karong hapon? Importante man ka ning atong panagsultihan. Di karong hapon na. Pero dili lang ta magdugay ha. Dagan kay salamat. Kuhaon kay ikaw. Nahibaw ka sa akong office? Imo mang gibutang sa imong papel katong imong gifilapan. No. Ayaw ko ariya sa office kay tingalig doon ay makakita. Ug makasulti pa ni Alma. Just give the place kay ako rin maato. Okay. O may napagayo ha. Kaya ako isulti nimo. Oh, may balik siyang tawag. Si Alma ang nanawag. Ngano ka? Nanawag lagi ka? Ima na kong kuhaon? No. May dinalian kong meeting karon. O tingalig dili di ka makuha.
No problem. Ako na ko'y mo paulit. Sorry gid kaayo ha, Nobi. May nadawat mong kong long distance gig ka ni Papa. Nagpaibaw nga doon na international company nga gusto makig-merge. Og ako may gitahasan sa pagpakigsulti sa tag-iya. Dako ko nun nga business sa States. Mong dili angay palabyon. Bitaw, ayaw ginapalabya. Magkapasamot na sa inyong kadato. Gaga. Ay lang kabala ka, Al. Ako rin mo sakay og taxi sa akong pagpauli. Mas maayo sab noon kay manimba mi si Mama. Inig-uli na ako. Good. Dako sa dakong pagtuo nga gitoyo sa kay gayunan. Nga doon na tayo ika-merge nga dakong kumpanya abroad. Aron magpakasal na ta. Dili lagi mo kuyog si Mama nato sa States. Oh, bahala na. And correction, please. Inyo ra ng kumpanya. Wa ko'y labot. But, I'm happy kung madayon ang inyong pag-merge. Seryoso ko sa atong relasyon, Obi. Og dili ko makatugot nga dili ka makigbahin ako sa akong makabut ng kalampusan. Apil ka sa tanan ako mga plano. Mauwa ko, Kung makasal na unya ta, magdaka na sa akong apelido. Og usara gyud buti pasabot anak. Ikaw ug ako usara. Busa ko nun sa may akong maangkon. Maangkon sa dimo. Timan ilang yun ha. Kung nakigrelasyon man ko nimo, kana tungod kay nagkalambigit ang duha ka kasing-kasing. Thank you kayo nga wako nimo Indiana. Indian di ay ko sa imong tanaw. Kumidyante man di ka. Pero, nginong niya man ta sa function room ni maong restaurant. Tungod kay di ko gustong may istorbo nga itong panagsulti. Importante gid ay natong panagsultihan. Kung musabot ka lang, importante kayo. Wow. Pero, mga una ta. May nang busog ta nga magsulti ta. Aron mapasabot ko ikaw pag-ayos sa akong tuyo nimo. Hunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Ikaw akong unlungan. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.